Sulong sa pagkataon ang buhay mo na nakutupad. O kanunay mong giampinan, kanimo lamang makapalagan, kanimo magapasilong sa imong landong, ug simbahon ka sa dapit nga hilom. Magapasilong sa imong landong, ug makapalagan ka sa dapit nga hilom. Holy Spirit, i-lead niya na lugar, Lord, sa dapit nga hilom. Tanang kasaba sa kahadlok, sa kabalaka. Lord, i-lead me sa dapit nga hilom. Kitarang duha, diya sa imong presensya. Lord, sama ni nga panahon,
nga nagtuyok ang kabalakan, nagtuyok ang kahadlok. Pan Lord, na kay ginabuhat behind the scene. Na kay ginabuhat, Lord God, sa mga kasing-kasing sa imong mga anak. Lord, ingon ka sa imong pulong dakong kangit-ngit ang mutabon sa kalibutan. Pan Lord, nagatuomi, bisan gamay ra nga kahayag, bawala ang kangit-ngit. Nagatuomi, Lord, nga nakay gibuhat sa mga kasing-kasing bisan aning Rise Up Church, kining youth gathering, nakay ginabuhat sa mga batanon. Lord, mag-raise up ka mga batanon nga in love kay nimo. Tungod kay in love kay nimo, wala sila kahadlukan. Mahimo ni Lord nga wildfire na mo takod sa ubang mga simbahan, mo takod sa ubang mga lugar, mo takod sa ubang mga lungsod, na dili ni time na mag-iya-iya mi, dili ni time na mag-divide mi. Tungod kay nagtuo ko, Lord, nga in unity there's anointing, in unity there's blessing, in unity there's prosperity, in unity there's power. And thank you, God, sa mga kasing-kasing nga nagpaluyo aning nga fellowship, nga movement. Na Lord, dili ni mahimong monument, but mahimo ning movement. Naga-move. Lord, we grow as we go. Siguro napadagan namong angay makatunan. Pero Lord, in this journey, nakay ginatudlo sa mga kasing-kasing. And thank you, Lord. Dili lang kini mahimo sa Dawis, mahimo kundi sa Bayawan, mahimo kundi sa Santa Catalina, mahimo kundi sa Shaton, mahimo kundi, Lord, sa ubang dapit, sa mga lungsod. Lord, I pray na mahimo ning wildfire. O Lord, manakod ning ang klase nga movement, manakod ning ang klase, Lord God, nga movement sa mga batanon. Na okay ra day, pwede diyan maghiusa. Ilaydan ra namo among mga doktrina. Si Jesus ra among sentro. Ikaw ra among common ground. Thank you, Lord. Sa kung saan siguro among doktrina, ikaw ra gyud sentro sa tanan. Ikaw ra gyud dili angay debatihan. Kaya ikaw among reality, ikaw ang truth. Tanang lies, isang 1 million kalay. Usa lang ka truth, tumba tanan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, God. And Lord, we release joy, we release peace, we release freedom in Dawis, Lord God, kini nga lungsod. And thank you, God, sa mga pastors, sa mga leaders. Lord, pinangga kayo mo sila, og lipay kay kanila. Wala na sila kinanglan. Lord, giaprobahan na nimo sila daan. Lord, wala pa'y gibuhat si Jesus, lingon na kandaan, you are my beloved Son. Mo pa yung gisulti na mo, wala pa may gibuhat. We are your beloved sons and daughters. Lord, ang imong language karon nga panahon is the language of the Son. Mahusay, Lord, di ka relieve, kaya mo palantaw sa mong kaugalingon, slave, servant. But the truth is, the earth is groaning for the revelation of the sons and daughters. Ay mo mga anak, Lord. Lord, na earthquake dagan kayo, but they are groaning aron makamatami nga kami day imong mga anak. Woo! So God, we release a new kind of anointing, a new kind of thinking, a new kind. Lord, every time magbasa mi sa imong pulong, na kay bagong ipakita namo nga wala pa namo makita sa una. Unveil the things, Lord God, kay mo ginatago, the mysteries. And natago rin natin mo, Lord Jesus. Sadyang madiskubrihan ka na mo maayo, makita po na mo ang inyong pangplano. Thank you, Lord. Thank you, God. Nami pa tayo padayon, Lord. Panlimitado mis panahon. Padayon na media, Lord, makigumyon sa imong presensya. Sa Espiritu, Lord. Thank you, God. Kanang basin nagtuora mo nga kami mo ini-impact ninyo. Dako kay mong impact na mo. Kining invitation ninyo
wala ni niya mo take as lightly kanang tapos kay ni namo nga pribilehiyo nga nasa inyong atubangan. Kay kabalo ko nagatubang ko mga batanon pero nagatubang ko mga leaders. Kabalo ka ko magatubang kag mga leader, nagatubang kag multitude. Kay luyo ani mga naungan ni pabata-bata ra ni. Nay mga multitude nagsunod ana nila. May mo silang voice. Mga pastors padayon sa pag-nurture sa atong mga batanon. Thank you. Thank you sa opportunity nga naabot ni dinhi. Thank you guys.